Morning, guys. Najong bantag. Guys, manghay-hay sa Miss Kim Kim kay labong ning bekad nag-adlaw. Hay-hay mi dari kay labong ning bekad ag-adlaw na pa mga basa na, mga basa pa natang hay hadyon bi. Mga basa pa na yung mga hay hadyon, guys. May pang hay-hay ron. Guys, nang hay si mama, guys. Hay-hay sa ko, guys, kay labong bekad ag-adlaw. Kaya po naman yung bekad ag-adlaw kani bundak mag-uwan. Hay taron. Hay magmantay ng Kim. Maintan. Maintan ang mga saninang Kim-Kimi. Pinino. Manuhak na ba ditong manok, ma? Oh. Lagi. Ayaw pa. Dool. Okay. Manuhak. Tuhakan jud ka. Abot ka matuwakan ko. Adlaw ko lang din matuwakan ko, guys. Kasama-sama jud ka. Abugon. O di matabag abog aris kaha. Pas kaha day. Impas nga na jud. Nga na jud. Guys, dami Indian di ada ang Kuya Gail, Indian Minggo. Natag ni Kuya, ni Kim Kim. Manamig pang hay-hay, di na nang hay-hay na namo ang mga paintan kay Ginoo ko. Mga baho na og di maintan to pud agaban na to mga panghangir. Agaban to mga hay-hay na to naglibot ag hay hadyan daris bahay. Tumato sa Miss Pika si Kim Kim. Mali Kimi. Mali Kim. Sunod ko. Sunod man ang mga batang badzi. Okay. Bata pa bitaw kan sa manday ka. Mura man kuno sa bata. Tiguang na day. Uy, tangtang nila porma. Nala guys, lana gitangtang ang porma dapod. Kinam day si ja. Tangtang nila porma, sabim, si babaaw. Mi dari abuhan, naslujo. Na guys. Kuaga mong ubuhan oy. Kuaga magabuhan pa. Daraga mga abuhan guys, naslujo di ah. Pagamas pa pagabril. Kuas abo ni Gabriel oy. Sama na mo hiling-haling. Na guys, ang nakakadug abuhan pa pagabril. Asa dari? Sige lupitan. Kana. Siminto. Basta mo gipatungan sa semento. Nah lagi pangita nga kahoy. Ay gamiton. Ini para gabon ni. Sa medyo isuk ba diha? Ha? Ingan tadi sa pagdi. Aw. Tara guys, aga mga buwan res gawas grabe dake ah. Ya. Ajo ko nori guys kay dake ini kuan ba? Nas zelotoon. Kuan siring ni ba? Ha? Kuan siring. Tungko anas iring. Salamat sa pagkatod. Kilo to no. Sangkil. Duha. Aw kanang sinlid. Sige. Salamat ka. Bye-bye. Rap. Rap. Bye-bye. Was mood. Kagaya sa hatid nila dah karni. Oh, ay sinlid food. Dana may sudan guys para paniud to ang mga sabahon. Sabahon na to pa. Salamat sa naghatid ug sa nagpautang. 1 month ni guys, 1 month. Na Singapore ag tag-ija na ni. Ang mga kuanan, ang mga sinigangan. Dami ni sigangan ba? Gup-higup sa sabaw. Na nay bekeg-bekeg aw. Ganahan jud ko guys basta nay sa anja kana bitaw mga ingani nga sabon nay bekeg-bekeg lami ka ajo. Higup-higup pag sa tanig sabaw sinigang. Yami ka ajo. Guys aga man karnaba natagak. Ya, guwang na manggupod si ja. Ala. Hana lam ning tanugan kay di pa man sa kaso humok pero guwang na na. Dadto man ning karnabahan dadto to. Pumpunoan na. Kadto to ah. Nada daghang bunga ni ja. Nanay daghang kaming kun ni ja dani bunga de ah.
May daghang bunga na rin dyan, nagagmatoy para man, batin-batin, apod. Tapos, dudag na. Napod na si babaw, daghan. Basta kaya bunga na ni guys, grabe daghan na, mga 20 hun siguro nakabuo karon, bunga ha. Yeah. Kare mo panganay, napupo na guna. Mana guys. Ingatan ugan kay akong mahinog. Yes. Luto kami sa mga sidaan para paniud to. Hoy, sinabaw. Sinabaw nga baboy. Guys, niyo to talinjaw. Guys, sinabaw. Wow, kalamig jada po. Niluto ni Papa Gabriel nga paklay. Paklay ni pa dinuguan. Dinuguan. Dapat dinuguan guys. Oh, sinabaw. Ito guys. Yummy. Niyo to. Na guys, alami ka do dinuguan. Ito guys. Ito. Okay, ini human manukos sa ito tapos na ikasalron. Ato ko namis na ikasalron guys, ini human na magpanga. Namay ikasal na unahan. Sabaw na. Kana mas kim-kim maglay sabaw. Ito ta. Sabaw. Sinabaw. Basuy. Basuy nga kuan. Unod. Kaya kagkasoy na. Kasoy. Kaon man ang kasoy. Guys no. Nanandan na. May kalimuluto pa Gabriel nga ni guys. Kumot na kumot. Humot man ang kasoy. Yummy ka ato. Kumutan. Kanog daghan karon sa makakaon Isa. Kasoy. Zaman. Isa. Sama yung tanga to merkado. Asin. Very good. Kaon. Ito pang patag ice cream. Wait, make ice cream guys. Yung magkaon. Ang daghan ka ng Kim. Ang sama yung mga niya. Very good si Kim Kim. May kaduhan na ng dugang. Wow, very good kaajo. Pag makuyas. Mati makuyas. Yan to. Ito, talinjo. Daya. Paklay, paklay. Tinuguan ba? Kin, dinuguan kin. Kib si Kuya Kin sa bakag. Ganahan man sila na bakag-bakag. Bakal kita tunod. Ha? Tunod bakal kita nang palitan. Palit eh, pag unod eh, bakag arang kinibdi. Dugay mahurot kayo sa puro bakag, no? Kim, no? Pangagdag ta. Kan bakal dapat to ha. Ito bang galing sa video mang bukag magaling ma. Ito nga ba sa video ma. Kaan sila bukag ma. Pangag ma. Wakinipon. Na. Pagkaan nila di natin nakakaon. Na. Daw. Hurot na yung lagit, no? Kulot na lang sangkal. Pag sunod, palitan tita ining. Tit sa ering. No, jagas, kaya litaan mo ko ng tit sa ering, Kim. Saan man na to? Litaan mo ko ng tit sa ering, kaon, mapangag. Sa ron, guys. Mata pa utang ko, Carly. Mike Myers na Singapore. Shout out. Shout out sa pautang ko, Carly. Bitaw guys, 1 month to pay man eh. Utang mo isa ka kilo. Makanta ko. Luto. Very good ka to Kim guys. Kakri na dyan. Yehey. Nabalo soft drinks. Ano mo ka unrod. Thank you ka do Lord. Busog tita. Sabaw na ako yun. Ano? Kamig sabaw. May sabaw no. Agas. Kamig ang sabaw. Hindi ka mahukat mo luto. At sa ulo to guys, kay kawangan. Very good si Kim guys. Katulo na ning dugang. Yehe. Lupod sabaw. Kakri. Katri lagi. Tulo. Wow, ka very good sa bata. Katulo na dugang. Okay, bawa na dyan mag-ice cream yun. Zara si kagluto. Very good. Andiyo ko yatag apad. Si Kim sa Kim? Tagab ko gamay. Tagab ka gamay. Buso gamay.
Daghan man akong kan. Gamay lati ay. Oh, very good. Kaya ka nakaon. Kino? Nagkokin? Ay ko? Nagkopod. Tagab na ko. Daghan ma. Mo to sa Miss Mercado Karajut. Kaya may kuhain guys. Hani man? Ani? Hinit. Masok ko silmit pa pag lambril. Nabi panagan ihag dari si Ja. Kadi po kuning tujak. Di klaro na pag lambril. Mang lakaw sa may Karajut guys. Kaya na may kuhain. Importante ka adyo. Danay lang nagisugdan dari panday di ah. Ang gahit naman ay pud. Anja, agdarhi. Human na siguro finishing dari sud. Be? Dari pud. Mana? So. Masuk ko helmet ni papagabril dera. Importante guys na helmet kay way helmet dakep. Delikado. Way helmet kay mag dakep. Mado man ang helmet paniguro ba. Karong may problema. Yes no. Sumato sa may kado ka rin sa papagabril. Kasi kim mo na naman uban na kay init. Yung bukat ag init ron. Ito na pabilin man na to kay ito mag-isang mga kuyas. Isang kauban. Ito kamera sa papagabril. Dalik jatrami. Yan na. Mapalit man may snack nila. Takits ka na to guys. Ito papagabril. Bagaan pagdag-am masih mabenek kapot ni majuntang mabenek ba kaya rong kasaud mi kuan tubig ang lamias kapajas ito ang hinugan tara limit sa may merkado guys banta ninjo uy dera guys nakakapajas nung gugahap niya salamat sa naghatag tara ang gamay kay ijaring daki Yan na guys. Ag itugon ni Kim kay ma'am nang gipalit ice cream. Ice cream ay isang itugon ganina. Yan na Miss Bay guys. Kauli na mi. Dada. Yan na mo na palit ag ice cream. Minggo. Minggo kuno minggo. Minggo. Hindi man ang minggo bi. Strawberry man na ugoan. Na strawberry, vanilla, and chocolate. May minggo. Wow. Lami. May chocolate. Ay, dawa. Wah, aku Lami. Ang dami mo baso. Kuya, dali na ya. Hamas kuya kinkin ya. Dali na. Palit pa may pan guys para datos magkuan nagtrabaho. Snack nila ba? Snack pa ni Kim Kim ug sa mga kuyas. Snack na mo guys. Uy, kalami man. Uy, wow, kaya uy man. Uy. Dali. Sanay na sila sa papag si kuya kay to pa nangikaw sila og tub nangikaw pa sila sa papag Gabriel sukir kin kay gamitin datos nag finishing. Yan guys, dali na ya. Kuya. Dali na. O guys, bay. Choco. Ay. Okay nga guys basta pa nagsara ba? Yummy. Yapod. Strawberry. Vanilla. Yummy. Anta. Anta guys. Mario. Yummy. Nawa yung ko ito sa ilang mo. Nawa lagyan kanang pasin ako. Dali mo na nina. Ano man? Tugas mo na ko. Kuha ko na sa iling. Kuha ba ko na sa iring guys? Pangtangtang na guys, ay ibang kuan. Tangtang ng Papa Gabriel darig bang tapla ka magamit pa. Awan na magmadyo pa kay basin ninsag nay anay, delikado. Lagi. Tanaw naman ba basin ninsag nay anay. Kay may amang gamitin na to guys kung nay isanipa. Tanaw sana mo basin ninsag nay anay. Sayang unza ba. Halawa. Way anay? Ano ko no? Way anay? Lagi kay ka na manggunas ubos na manggunay anay.
ka na lubi, ipang anay no. Magkaniwan ni Anaza. May di anay, ilan naman daigi. Paanan, pandazan. So, ito na yung gikuha nagsak katabla kay himuon na rin sa nipa. Hinay ka na rabay wire. Ginoo ko. May kurinti diha ba? Ang mga wire na Bantayo ka na yung wire. Yan na ilan ang ikuanan. Pandazan dari. Yan na guys, maaptan siguro nila daring front. Tang maaptan na karong niguan ba di na mo baha diha. Hindi na mo baha. Ito. Saktor ba kahoy? Kaya mo man tang ni Papa Gabriel tos bay kanina tabla kay moy ikuan. Kuan pod si Zay. Kuan pod si Zay anay. Hindi ra kay pa mo si Zay anay, wa mo sa anaza. Tan-aw mo si anay noon. Ana hinlo man si Zay. Katulad ng lubi nga ingani, nga gitabla mo gianay. Sagaran magipang anay tus bay kay lubi. Sagaran dapat dato na musda ang bay kay lubi man. Puro lubi kato bitong mga nga tumba des pagbagjo. So kanhidja ko ani siya ng mahogani. Ano hidjang mauwaw ag anay mo kitkit mo color lang ipon. Hawid ba jayo? Abi lamat ka kay ilang natauran og kuan. Kanang naibutangan na sa atop ba? Sa nganda na oy. Kasi nung maaptan pa nila ron. Majunta. Kuy nakalba ang yuyo nagtanaw. Tungko da ng kanabay nga ng lansan-lansangan. Kuy kabuhi magtanaw. Lagi mahadlok ta magtanaw ba? Diyos ko Lord. Thank you Lord, to 9 taon human nagpukpuk ako kalbaan ini kuan ni Jack kay tungko man danas na ay kahoy. Hadlok ba? Hadlok tan-awon. Naskim-kim nanilhig na skim-kim. Kasi sa may nagkalat-kalat aw si say manilhig. Bisno. Basta gani mo magkalat mo dyan maglimpyo. La kumbati. Kumbati iha. Tara nga, hinay. Isang mapakag. Buhi pa tong imo. So, na guys, nahuman na rin ang finishing na rin sa sud. Na finishingan na. Okay, thank you Lord. So, ito na pa datos kuan. Gawas. Or daras bintana. Marag bintana pa siguro na yun mo kuanan. Ahom nun. Bintana. Okay na. So, ito datos pantaw. Tos front guys. Nahuman na si Jaog. Sama. Ana, mana. Say nganda ni, say mga nganda na. Wapo tong balaw tarisan. Say mga sinta. Dala tauran ang mga sinta. Say nalaman ni puhon. Say nalaman ni Lunes yo. Say na ni Lunes. Ni Kalunes. Ni Kalunes say na. Say na tauran ni say ni Kalunes puhon guys kanina. Na may sinta, gitauran nila daan og sinta.